Kamusta mga bata? Makahinumdum pa ba kamo sa mga ngalan sa kolor sa sinugbuanong binisaya? Sige, atong balikon. Mga kolor. Pula, dalag, asul, kahil, ubihon, lunhaw, tabunon, rosas, abuhon, puti, ug itom. Karon, aduna ako ipakita ng mga hulagway kaninyo. Ilha ug unsa ang kolor niini. Sa sunod daw sab nato nga panagkita. Amping!